Kung adunay sunog, posible nga mapuno sa aso ang balay ug mahimong lisod sa pagsinggit aron makapangayo og tabang. Pinaagi sa pito, dali og kusog nga mapahibalo ang ubang membro sa pamilya ug mga silingan nga adunay emerhensya. Busa, gipahigayon sa Cebu City Fire Station o bus sa pagdumala ni Fire Superintendent Tito P. Purgatorio ang Pito Campaign diin ang mga kabumberohan sa Sugbo nang hatag og mga pito uban ang fire safety tips sa Barangay Lahog ug Barangay Tinago. Ang pito mahimo usab gamiton isip signal sa mga rescuers kung adunay tawo nga natanggong o nanginahanglan og tabang. Ang kusog nga tingog niini mas dali madungog kumpara sa ordinaryong tingog o syagit sa tawo. Girekomendar nga adunay pito ang matag membro sa pamilya ug ibutang kini sa lugar nga dali makuha sama sa emergency go bag o duol sa higdaanan. Importante usab nga tudluan ang tanan sa hustong paggamit niini ug apilon kini sa mga fire drill ug evacuation plan sa pamilya. Hinumdumi, ang pagpangandam dili lamang responsibilidad sa usa ka tawo kundili sa tibuok pamilya. Pinaagi sa yano nga lakang sama sa pagbaton og pito sa panimalay, mahimo natong madungagan ang atong kahandam ug kaluwasan panahon sa sunog. Ang pito mahimong gamay nga kagamitan apan dako kini og papel sa pagluwas sa kinabuhi. Busa, siguruha nga adunay pito ang inyong panimalay ug andam kini gamiton sa bisan unsang emerhensya. Magmatngon, magandam ug magtinabangay alang sa mas luwas nga komunidad. Kini si Fire Officer 1 Eri Francis Miaga.